Mani. Ini pa kay mani. Saan lang maniha? Saan lang maniha? Oh, palit ko mani. Kung saan lagi ng maniha na? Mani o pan? Mani ni uy, tara ko Mani. natakuban pa. Dilaw, eh. Oo, di ba? Now, tilawan na to, be. Tilawan. Kaon yung ano yung Ano lami. ba? Palit ko ano ba mani. Ay, posos. Kurayot nga nini, oh. Kurayot, Oh, daw. Oh. Oh, ba? Dilaw eh. Ba? An pang hinoong ko na yung Kasi ito, maniha alwa, ni. pagkat mo isot si mo Labi, papa. halin Ana? na sa mani. Nga. Sige na ba? Palitik ko. Ay, lami man kayo. Oh, di ba? Lami mo na kung giging sa mo. Bantog na nga, isa na lang kabuk niya ako ang nabilin. Sige na ba? Isa na lang kabuk ko. Puto na lang niya. Ay, tama na ako kay wako'y Puto kwarta. na lang ni mo. Kulay ni mo. Pila na akong kwarta niya, pila na akong utang. Pila naman taon niyo sa utang. Uy, bawal utang. Pila naman. Isa ka Utang wala ko nagdala kwarta, oh. Oo, wala na. Wala na. Dili na ko. Dili na ko makaon na eh. Tilaw-tilaw ka dira. Dili na ko makaon. Dali na, pamalit naman din eh. Dili. Kasi pamalit, uy. Pamalit. Kinaidaghang kayo mani, oh. Mani. Lami kayo. Mano ka. Pati lami yan. Lami kayo. Manusiyo. Lami kayo. Dili na. O niya na butang. Uli na. Uy, mga kwarto. Hindi, bayari ka ning putna na lang ni bayari ko dira. Maningil pa ko. Maningil pa ko ginamos. Kasi maningil og ginamos. Oo. Bayari sa ko kay nagkaon na makal. Lagay kay wala. Bawal man na. Wala ko kakuan pagkuan. Winimano na. Dili Wala pwede na nga. wala na. Akong tinda, akong baligya nga. kuan na. Sorry sana dito. Sorry sana dito. Kasi suri-suri. Di ko Suri-suri. sugot, suri-suri na ako pa na. Ay, Winamanuhan na buang na mamalas. anong malas man nga ako may nakakuano. Uy. Ikaw lagi naka. Binamano. Oh, kasi binamano, magagagihatag sa kuang binamano. Lamig man. Ako may nakakuano sa kalam. Ang nangyasi. Ay, pag kinakila ko ay. Sino No ba? ako. Wala ko'y kwarta. So ay kwarta, nagtilaw-tilaw ka daw, umni kay kwarta di ay. Di man, boy Yung naman. uli na lang na, be. Ala, ay. Abi na. Ay. Ambi. Onya na ha, onya na. Ang pino mo. Onya na kay maningil sa ko ginamos. Uli na. Kay nay ginamos akong ipautang. Ipautang ito ako ang ginamos po. Ay, kay kano. Tilaw-tilaw ka. Kano na, nakuhaan mo itong isa. Man, isa ra ang nauli. Bayari lang itong piso, be. Tingnan ba bet alam to? Piso na lang to. Be. Asa to? Tagay na akong piso dira, be. Salamat kay piso ra akong tingin sa imuha man. Isa ka kumkum, 5 na good. Ah, onya na kay basig mabayaran ko atong ginamos. Sa ginamos. Naningil, ano may ko kay pangwan Ay, ako kasi maligya ginamos. So, Atang-atang ka diri, nagdala-dala kag kabo niya. gani ginamos. Ang Ay, ang ginamos ako. Pati labing akong ginamos. Namos, asa naman to akong mangungutang diha. Maningil pa ko kay bayad ako sa ako ang mani. Perting ko ana ni kulit kayo ning ako mamaligyag mani. mao gani no. Hindi na ako mangutang ning mani ni ay. Wa man ko di yung utang. Naging ko sa imuha nga palit. Kapalit Yan, eh, tilaw yung ka. utang ra mga ako kay wala man kumana. Isaway pa mo akong mani nya karon mo kay Wala kabayad man di ay. kumana lang mamalit utang ako kay nagpautang pud ko. Wala sa sulod. Wa na ka oy labyan na taka di na ko mo hulong-hulong. Tos lain. Mm. Tos lain.